plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong tukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato mga kaigsunan og naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa ato ang pagbuyos kalibutan. Din padayon ang Dios nga mo'y nagiya kanato aron sa ingon ang atong kinabuhi na kanunay sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Sa ato nga panag-uban mga kaigsunan ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios. Mag-ampo kita. Kami amahan aron sa paminaw sa imong mga pulong. Yan usab kami o Dios aron sa pagkat-on sa imong mga mensahe. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kadaugan ug magpanalangin na usab sa matag-usa namo ka kinabuhi din ang imong mga pulong nga amo matag-usamahan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi, mayong pakiguban no, sa tanan dalaygon ang Dios nga padayon mapanalangin ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang FM station 11.3 nga nanoka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi, may pakiguban ni Sister Jinky ug sa iyang mga sakop ug iyang pamilya ug ni Brother Tony. Mayong gabi diha sa atong iso diha sa atong nagpuyo diha sa Sitio Tubod og ni Brother Moses Cardente og maayo nga pagpaminaw ni Nang Sarila og ni Noy Pidong. Maayong gabi ato igsoon nga nanoka diri sa Sitio Kalugtugan. Maayong gabi usab ni Brother Julius ato igsoon diha sa Sitio Ampak. Maayong nga pagpaminaw ni Sister Prima. Dalaygon ang Dios mga panalangin og magahatag kanato og kadaog kalapusan sa ato nga pagtiguban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong pagiguban, maayong gabi usab sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa pinagi sa pag-replay ni ini. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa pulong sa Dios. Importante gyud mga kaigsunan nga naa kanunay ta sa pulong sa Ginoo. Akong gidasig ang matag-usa mga kaigsunan nga i-share nato ato ang programa ngadto sa ato mga kaila o ka sa ato ang Facebook account. Mayong gabi, may pagiguban mga kaigsunan, ilabi na sa mga kaigsunan nga nakasunod na sa ato ang programa. Si Sister Jeannie Amumonpon, mayong gabi Pastor, salamat kay sa Ginoo sa imong ginabuhi dalaygon ang Dios. Mayong gabi ni Jingjing Tordelio, mayong pakiguban ni New Edgar Sumampong, si Monian Pongasi from Katigbian Bohol. Mayong gabi no, ato mga kaigsunan diha sa Katigbian Bohol. Si John Real Carpintero, mayong pakiguban ug matod pa watching from Bayog, request kanta kanimo lang. Oras sa itong programa alas 8:03 naman. Dili na kay ko makahatag og mga awit makalangit. Ako lang nga paspasan og basa ang mga mensahe nga miabot diri sa itong programa. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Divina Daitol, Rose Bisin, mayong pagpaminaw ni Liad Sintahan Langit, mayong pakiguban atong igsuon nga nanoka diha sa Mundo Imbatog, Baungon, Bukidnon. Mayong gabi ni Iniri Cabaluna. Good evening Pastor Wasing from Maya Daan Bantayan. Mayong gabi
Mayong pakiguban ni Pastor John Relki Tudlas. Mayong gabi Pastor live nakadiri sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Mayong pagpaminaw sa itong mga kaigsunan ato ang mga kaubanan diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kuyog og kauban sa ato ang igsuon alagad sa Ginoo, Pastor John Relki Tudlas. Maayong pagpaminaw, maayong gabi sa tanan nga mga listener ni ini maong FM station, ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Ronda, sa Alcantara ug sa Badian. Dalaygon ang Dios magapanalangin ibin mga igsuon diha sa Moalboal. Kutob sa maabdan sa signal sa FM station 101.3 nga diha nabutang sa Alcantara. Ako mag-deklarag panalangin kaninyong tanan. Mayong gabi o blessed evening. Si Glory Doneri, Fortuna, blessed evening. Pastor Gideon og sa tanan nagapaminaw karon dalaygon ang Dios request ko awit makalangit labod. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Freddy Aquino. Dalaygon ang Dios saya maayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo, sayang kaayo atong klase atong Domingo. Wala matiwas pero excited gihapon mi sa sunod Domingo. I hope wala na mo samok atong klase, no? Dili na to mo usab tong magsamok-samok. Murag kato siguro nga katong lock iyang profile. Murag mo toy ako ang kuan kanang murag na ayos ako ang pagtan-aw niya. Pero mao na ato ra king ampo sa Ginoo. Nga ang Ginoo maoy magpahilo na sa tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Donia Daquiado, ni Jerlyn Rojas Buton, mayong gabi. Si Pastor Carmen Mahilo, mayong pakiguban. Mayong pagiguban ni Vicente Banen, si Rachel, good evening. Andrea Villanueva, mayong gabi, maminaw midire. Sa Karkar, akong mga anak ug apo. Si Linet, Laine, og si Rialin. Mayong gabi ni Rosito Atonggo Ambay from Basak, si Ayan sa Buanga del Norte. Mayong gabi may pagpaminaw ni Lojin Gonzaga ato isuon nga nanukad sa Negros. Oras ato nga programa mga kigsuon ang alas 8 ato ni tagaanog pagtagad ang mga mensahe. Usa kini ka mensahe mga kigsunan nga diin nangutana kaganina sa ato ang live kaganiyang buntag ato ning taganog pagtagad diri sa ato nga panag-uban mga kigsunan matud pa. Pastor, maayong buntag, mangutana lang ko Pastor para sa akong kaugalingon ba, para sa iyang kaugalingon kini maong pangutana. Sharing lang ko pero dili ko nagsubay sa 10% nga ihatag sa simbahan, pero nagahalad ko panahon sa simba og naay mangayo naghatag pod ko. Kwinta ba na o point sa Ginoo? Matud pa niya, kusog siya nga mo share, kusog siyang mo paambit. Kumbaga sa ato ang pinulungan, mahinatagon siya nga klase nga pagkakristohanon. Lamang, wala siya magsubay sa gitawag 10%. O niya, pero kung mosimba diha sa simbahan, muhalat siya. Muhatag siya kumbaga. Buti pasabot kung doon na siya ihatag, wala gyud magsubay sa 10%. Pero kung doon ay mangayo, muhatag po siya. Ambot lang kung unsa kahay klase pod nga pagpangayo. Like example, kung mangayo og 10%, mangayo og 10%, dili pod siguro, no? So muna nga kining usa ka pangutana mga kaigsuonan matud pa, kwinta ba ni or point ba ni sa Ginoo mga igsuon? Wala ang tinuod mo ni, wala kung duna kay buhaton sa Ginoo, magamay og dako mga kaigsunan kanang tanan point na sa Ginoo. Diha sa Ginoo nakakwinta na tanan. Kay giingon sa balaang yung kasulatan, kung unsa imong gibuhat, buhatan sad ka. Kung unsa imong gitanom, imo sad nang anihon. Lamang dunay gikinahanglan gyud nga kana bitang timan-an ikinabuhi para ang ato ang paghatag o paghalad o pagtabang mahimong kwinta ni atubangan sa Ginoo. Buti pasabot mahimo ni siyang bililhon. Kay doon naman goy mga paghatag, paghalad, dili dawaton sa Dios. Sama sa usa ka
taong dato nga mihatag siya sa tanan. Mihatag siya dito sa laran o niya naapagod sa mga pagampo. Pero ang gidawat sa Ginoo katong halad sa usa ka byuda. Ang gidawat sa Ginoo kay katong mga dato nga naghatag og kwarta or halad ngadto sa laran, kapin lang to sa ilang kwarta. Buti pasabot, dili importante alang nila ang ilang gihatag. Pero ang gihalad sa usa ka byuda, mao toy pinaka-importante alang niya. Iyang gihalad ngadto sa Ginoo ang pinaka-importante sa iyang kinabuhi. Mao nay usa sa ato rong susihon mga kaigsunan gikan sa sinugdanan hangtod sa pag-abot ni Jesus Christ. Atong makit-an mga kaigsunan ang mga kanang ihimplo gikinahanglan natong sumbanan. Now atong hinumduman sa karaang kasabutan, dili tanang halad o dili tanang sakripisyo o dili tanang gihalad sa tao ngadto sa Ginoo, gidawat sa Ginoo. Gani kung imong tan-awon sa under sa balaod, ari sa tas under sa balaod, kay mukunik man ni siya sa wala pagani ang balaod. Dunay mga tao nga naghimo nagmanghalad sa wala pa mahimugso ang balaod. Sa time ni Moses, wala pa matao gani si Moses, buti pasabot, wala pa pod matao mahimugso ang balaod. Kay miabot ang balaod mga kaigsunan alang sa mga Israelita sa diha nga nangulo na si Moses sa mga katawhan sa Dios. Sa wala pa matao si Moses, doon na mga tao nga naghalad og Dios. Naghalad para sa Dios, si Cain ug si Abel. Pero dili sila tanan gidawat sa Ginoo. Dili tanan nilang halad ug dili usab tanan sila gidawat. Ang gidawat sa Dios mga kaigsunan si Abel ug ang iyang halad. Pero si Cain ug ang iyang halad wala dawata sa Dios. Unya pag-abot sa balaod mga kaigsunan, giklaro gyud diha nga kung muhalad ka sa Dios, mapatok mo ba na, makalapati ba na, makakarnerog baka, kinahanglan walay tatsa. Dili buta, dili bakol, dili sad kana bitawng nabalian, kinahanglan ang pinakamaayo o pinakanindot nga mga hayupan o pinakanindot nga halad. Unya, kung imong lantawon ang sugo sa Dios nga ikaw ug ako muhalad sa Ginoo, timan ang matag sugo sa Ginoo doon na gyud sa ibalos, doon na sa igante, kumbaga. So kung muhatag ta mga igsuon, sumala og sibo gayud sa gusto sa Ginoo, unsa may saad sa Dios. Ang saad sa Ginoo mga kaigsunan, dili ka makabsan sa kadasig. Dili ka makabsan sa makaingon tang kaisog sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kini gisulat ni Haring Solomon sa Panultihon Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod sa 10. Pasidunggi ang Dios pinaagi sa paghalad og pinakalabing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, dili kabsan ang imuhang kamalig og abot og mahinubra kanunay ang imong bino. Buti pasabot ang imong kadasig, ang imuhang kaisog sa pagpadayon sa pagpangalagad, ang imong kainit sa pagsunod diha sa mga pagtulunan sa Dios ug sa mga mensahe sa Dios, kanunay naagyod ang kadasig. Dili off and on. Kanunay kang nagsiga. Kumbaga kanunay kang nahimong kahayag bisan asa nga dapit. Kon ang imong paghalad ngadto sa Dios ang pinakamaayo. Sa panahon na usab sa atong Ginoong Hesukristo, ikaw ug ako gihinluan ta, gihugasan ta sa dugo ni Ginoong Hesukristo aron sa ingon nga kita mohalad sa Ginoo dawaton sa Dios. Kay gikan sa sinugdanan hangtod na ilalom ang mga katawhan sa Dios sa balaod, hangtod nga miabot si Jesus, giklaro gyud diha sa tanang sulat sa Biblia nga kung mohalad ta ang pinakamaayo. Ang pinakamaayo. Dili pwede nga mohalad ta mga kaigsunan kanang kapin lang,
kanang dili na magamit, kundili ang pinakamaayo. Pwede ka mo halad, gawas nun ang tanan nga mohimo og halad. Pero ang pangutana mga kaigsunan, dawaton ba sa Dios? So mo ni usas ato karong hisgutan, dawaton ba sa Dios? Diha sa tubag sa Biblia mga kaigsunan, timan igyon ni siya, dili tanang halad gidawat sa Dios. Gani sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, dili tanang naghalad dito sa templo gidawat sa Dios or nalipay ang Dios. Gani kung imong lantawon kini mga tawhana, mga dato pa, mga kwartahan pa, pero naghalad sila og mga salapi nga kapin na sa ilahang income. Dili preha atong usa ka byuda nga naghalad siya kana bitawng ang ihag yung tibuok kinitaan. Kumbaga, ang gipakita dito katong iyang panginabuhian sa tibok adlaw. Ang pinaka-importante nga iyang gihatag kanto sa Ginoo. So munay usa sa ato rong tukion mga kaigsunan, doon na pag yung mga requirements speaking about paghalad. Kung maghisgot ta mga kaigsunan ni ining pulong paghalad, doon na yun ay mga requirements. Doon ay gipakita diha sa Biblia nga mga gi-require. Una mga kaigsunan, kung uhalad ta ngadto sa Ginoo or magdala tag halad ngadto sa Ginoo, bisan ganing atong kinabuhi ang ato ang tanan gani anato. Kay kini manggong paghalad mga kaigsunan, wala man gud ni mag-focus sa usa ka butang. Dili lang kay usahay manggod ang tao, mura kung maghisgot og halad mo ingon dayon kwarta na. Kwarta ang hisgutan ana, halad. Maunay kasagaran na mahinumduman sa tao kung maghisgot ganig halad kana dayong tithes and offerings, kanang love offerings o mission unsa pa na diha, church maintenance, kay ubang simbahan mga kaigsunan pertindaghanag sobre, nakasud kog simbahan mga kaigsunan 5 kabuk sobre des imo tubangan unya ang matag sobre dunay ngalan didto kung asa nakapunta o sa paingon kanang imong halad. Naa didto sa sobre tithes, na ay love offerings, na ay church maintenance, na ay mission offerings, na apoy church planting support. Mao na dito sa sobre. Mura og gi-arrange na nila daan. Gitudloan nila ang mga tao sa pagbahig sa ilang halad mahitungod sa salapianong bahin. Pero kung maghisgot tag halad mga kaigsunan, dili lang salapi ang hisgutan dinha. Una sa tanan, ang atong tibuok pagkatao nga mao ang atong kalag, espiritu ug lawas. Kining tanan mga kaigsunan, importante kay na siya. Dili lang kay salapi, dili lang paghatag dito sa panudlanan sa simbahan, dili lang sa paghatag og kanang tabang ngadtos mga nangayo, kay usas mga gipangutana dinhi mga kaigsunan kaganinang buntag, ako magyuning gi-review mga igsoon, ako magyunang gi-monitor na aman siguro yung mga nagpangutana diha sa atong live nga wala na kaayo nako makit na apoy mga panahon nga atong mga kaigsunan mo message gyud sa ato sa akong account Gideon Candelario o kaang uban mo text pinaagi sa ato ang number 0932-638-4134. So ang pangutana kaganina mga kaigsunan sadhang ka reply ko, nag-review ko sa ato ang programa. Dunay pangutana didto nga wala siya kay mosunod aning gitawag, wa siya mosubay ni ining 10%. Pero nagahalad siya og halad panahon sa simba. Unya magahatag pod siya og muhatag pod siya kung naay mga mangayo. So nindot kayo ni siya nga pangutana, nagpakabana sa iyang mga sakripisyo og nagpakabana sa iyang mga halad. Nindot kay ni siya nga mensahe
nga ato karong hatagan og pagtagad. Usa ni siya kapangutana mga kaigsunan gikan sa atong listener nga Sister Mary Jane Lumbas. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. So sa atong panahon karon, hisgutan lang usa na kong kadali kining tithes. Kining tithes mga kaigsunan sa atong panahon karon lahi na gyud sa panahon sa balaod. Sa panahon sa balaod, mandatory nila ang tithings. There are three kinds of tithings. Dunay tulo ka klase nga ikanapulo diha sa under the law. Na ay ikanapulo nga ihatag kadto sa Levita, na ikanapulo mga kaigsunan nga ilahang ihala diha sa templo, usa ka tuig ka usa nga sila tanan maoy mukaon anang ilang ikanapulo. Unya naapoy ikanapulo after 3 years, ilahan ning igahin og ibutang dito sa ilang lungsod nga maotoy gamiton para kung dunay mga tabanganan sama sa ilo sa mga byuda o sa mga tao nga dumuduong mga bisita, maotoy kuhaan nila nga mo'y ilang isupply. Pag abot diri mga diha sa under the law mga kaigsunan, kung imo lang taon compulsory gyud nila. Gani ang mga Levita maoy muadtos mga balay-balay sa mga Israelita. Ilahag yung kolektahon ang mga ikanapulo. Pero pag abot sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan, gitagaan sa atong Ginoong Hesukristo ang tanang mga magtotoo o gitawag freedom. Doon na kagawasan ang tao. Dili na nawagtang na ang mga gitawag mandatory kanang pugsanay. Pero wala magpasabot nga ang paghalad o paghatag og kanapulo giabolis. Wala gyud iabolis ni Jesus Christ. Wala wagtangan ni Jesus Christ. Lamang gibalik niya ang sinugdanan sa wala pang balaod. Kung imong lantawon mga kaigsunan, siya ang katapusan nga gihisgutan diha sa balaod. Sumala sa mga diskusyon diha sa Biblia. Si Jesus Christ. Unya, ikaw ug ako sa atong panahon karon, doon na tay kagawasan. Muhatag ka o dili muhatag. Importante, mga kaigsunan, malipayon ka sa imuhang pag-alagad sa Dios. Nahimuot ang Dios sa imong kinabuhi. Mao gyud ni pinaka-importante, nahimuot ang Dios sa imong kinabuhi. Wala magpasabot mga kaigsunan nga kung dili ka muhatag og ikanapulo ngadto sa Ginoo, dili na dawaton ang imong mga sakripisyo. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, kung kinasing-kasing nimong gihatag ang imong ang imuhang kinabuhi, kung maghisgot bitaw tag kinabuhi mga kaigsunan, ako ni ipasabot ninyong tanan. Kung gihatag nimo ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, kumbaga imong gisurrender sa Ginoo. Kung mintuo ka sa sulat ni Apostol Pablo nga nag-ingon diha. Timanin niya. Kanang giingon diha sa unang Korinto kapitulo 6, 19, versikulo 20. Kung mintuo ta ana, ato sa natagayag pagtagada para inyo ni siyang masabdan. Basahon nako ni maong bersikulo sa unang Korinto kapitulo 6, versikulo 19 hangtod sa versikulo 20. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas, kining atong lawas, mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo, nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon. Kining kaugalingon mao ni atong lawas. Ang tibok natong pagkatao, espiritu, kalag og lawas. Ingon din dili kita mo'y tag-iya sa inyong kaugalingon kun dili ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. So kung ang atong kinabuhi mingtuo ta nga gibayra ni Jesus Christ, dili na kita mo'y tag-iya, nganong ihikaw pa man nato ang unsa may kana bitang niya nato. Unsa may niya nato? Kusog, abilidad, talento, kaalam, ug uban pa. Salapi. Mga igsuon ko sa Ginoo, kung gisurinder nato ang tanan ngadto sa Ginoo,
do na pagyutay gugma sa Ginoo. Timan ini, kung tinuod og buhi ang atong gugma og pagtuo ngadto sa Ginoo, dili ka muhikaw sa unsa may mga pamaagi sa Ginoo. Kana kung mingtuutan ni ining maong mensahe, ang tanan para sa Ginoo. Ang tanan gyud para gyud na sa Ginoo. Gikan sa Ginoo, iya sa Ginoo. Kay ikaw ug ako, ang gipakita diha, gipalit na ta. Like example, mga kaigsunan, doon na kay gipangayo sa Ginoo nga paliton, sakyanan, balay. Kanang tanan, ibutang na sa imuhang unahunang kinabuhi, sa imuhang kasing-kasing, nga gikan na sa Ginoo, o gamitan na nga mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Nga maalagaran nimo ang Dios, mas maalagaran nimo ang Dios sa tanan nga naa nimo. Ayaw tuguti nga mas maylaylo nimo ang buluhaton sa Ginoo tungod sa mga butang nga naa nimo. Hinuon mas mapagaan nimo ang pagpangalagad nimo sa Ginoo tungod sa mga butang nga mahimo nimong katimbang sa pagpangalagad. Mao nay gipakita diha, mga kaigsunan. Matud pa sa ato ang gitagaan nga pagtagad nga pangutana, naghalad man ko og halad sa panahon sa pagsimba, naghatag po ko og tabang ngadto sa mga nangayo. Ang pangutana, kwenta na ba ni og point ang ba ni sa Ginoo? Ang tubag, depende na. Depende sa kondisyon sa imong nahuna, depende sa kondisyon sa imong kasing-kasing. Kay dili tanan nga halad o pagtabang nalipay ang Dios. Dili tanan nga paghalad nalipay ang Dios. Kay nakaila ang Dios bisan sa atong kasing-kasing. Ang tawo nga tinuod nga dunay gugma, dili gyud na makabalibad sa paghatag. Timan ini siya, pwede ka nga muhatag nga walay gugma, pero dili gyud ka pwede, wala gyoy, pwede kang muhatag nga walay gugma, pero kung doon na kay gugma, muhatag gyud ka. Walay tao nga na ay gugma o niya, di mo hatag. Ang tinuod nga na ay gugma, muhatag yun na. Sumala sa iyang kanabitang ikalipay sa iyang gigugma. Abisan ikaw, God, kitang mga tao, mga kaigsunan, kung doon na yun tayo gihigugma, gaan kayo nga muhatag. Mausab ang atong Dios. Gipakita niya ang iyang gugma pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong anak, si Jesus Christ. Timan sa pagbunyag ni Jesus Christ dito sa Jordan, doon ay tingog dito sa langit, giingnan niya ang mga tao, pinaagi siyang tingog. Dili pinaagi ni Jesus, dili pinaagi sa Holy Spirit, kundi tingog yun sa Dios. Nadungog sa mga tao ang tingog sa Dios gikan sa langit. Diha sa Kapitulo 3 sa Mateo, o kana tinuod yun ang nahitabo kay gisulat na sa Biblia. Unsay tingog dito? Kini ang akong pinalangga kong anak, paminaw kamo kaniya. Ako ato guning basahon kung asa na nasulat, mga kaigsunan. Ablihi ko ng inyong libro, inyong Biblia, ablihi diha sa libro sa Mateo. Mateo Kapitulo 3. O niya diha sa versikulo 17. Ablihi ang inyong Biblia diha sa libro sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 17. Og unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Timan niha, ang maong tingog gikan sa langit, dili gikan sa baba ni Jesus, dili pod gikan sa Holy Spirit nga mingtugdon diha sa baga ni Jesus. Ang tingog gikan sa langit, kini mao ang pinangga kong anak,
nga nakalipay kanako pag-ayo. Pinangga og nakalipay pag-ayo niya. Apan mga igsuon sa unahan nga diskusyon sa atong Ginoong Jesucristo sa sulat ni Apostol Juan, diha sa Juan mga kaigsunan gipakita 3:16 nga gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ang anak nga nakalipay pag-ayo niya, ang anak nga ihang pinangga niya, mo iyang gihalad, mo iyang gihatag aron ang kalibutan nga iyang higugma makabaton og kagawasan, makabaton og kaluwasan. So munay gipakita mga kaigsunan mahitungod sa unsay pwedeng mabuhat sa gugma. Di ka pwede nga moingon kang nahigugma ka pero wa kay gihalad, wala kay gihatag. Pero ang tinuod mga kaigsunan mao ni akong giingon, pwede lagi kang muhatag nga way gugma. Pero kung doon na kay gugma, di gyud pwede nga di ka muhatag. Kaya ang tinuod nga doon ay gugma, makahatag yun ka. Pangutana, nakahatag man ko Pastor Gideon og halad didda simbahan. Og doon ay mangayo nakatabang muhatag sad ko. Point ba na sa Ginoo? Kwenta na ba na sa Ginoo? Ang tubag ana, depende na siya sa kondisyon si mong kasing-kasing, kondisyon si mong nahuna, og sa imuhang pagdumala sa tibok nimong pagkatao. Kay daghan kaayong mga pasidaan ang Dios nga atong mabasa diha sa Biblia. Kamanday mo, diha sa Mateo 5 man siguro na. Kung wag ko malimot ra ani. Mateo 5, ablihin ninyo mga kaigsunan, Mateo 5. Mateo 5 niya natos 20 kapin. 20 kapin. 20. Pagtulunan mahitungod sa amo ni. Ingon des 23, busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa laran, unya didto mahinumduman mo nga oy nasilo kanimo ang imong sikatao. Biyai ang imong halad at tubangan sa laran og adto adayon ang imong sikatao pakiguli una kaniya, unya balik sa halad padayon na ang imong paghalad ngadto sa Dios. Kana dako kay na siya nga mensahe nga gipakita sa atong Ginoong Jesucristo. Sa maragod na mga kaigsunan sa panahon ni Propeta Isaias, nga daghan kayong nagsakripisyo mahitungod sa fasting. Gihalad nila ang ilang kinabuhi, nag-anto sila, nagsakripisyo sila, pero mangita ra gyapon sila away. Makigsumbagay gyapon sila. Wa gyapoy kapuslanan ang ilang sakripisyo. Mausab ang gipakita ni Jesus Christ. Muhatag ka. Muhalad ka. Mutabang ka. Pero ang imong kinaiya perting baltia. Like example, hambugiro ka, mapahitason, dili ka kantigong mo paubos, dili ka kantigong mo pailob, muhatag ka na ay pagpangumpara, kanang tanan, wala na ibili at tubangan sa Dios. Munang ang tubag sa gipangutana sa itong igsuon, nagdepende na siya sa kahimtang sa imong kasing-kasing, nagdepende na siya sa kahimtang sa imuhang huna-huna og sa imong pagpuyo, ingon ka nag-alagad og Dios. Kay mahimong kawang ang imong paghatag, ang imuhang paghalad, kon ang imong kasing-kasing, ang imong kinabuhi, wala gihapon maalain sa mensahe sa Dios. Ikaduha, depende po na sa imong gihatagan. Kay dili tanan pwedeng hatagan. Ang Biblia mga kaigsunan, hingpit gyud siyang nagtudlo og nagiya sa tanang tao. Nya atong hinumduman mga kaigsunan, dunay mga mensahe ang Dios pinaagi kang Apostol Pablo. Kun unsaon nato pagtabang og tao. Si Apostol Pablo miingon nga mismo ang kasulatan nagsulti nga ayaw pakana ang taong dili mo trabaho. Sige pangayo. Pero siya sa iyang kaugalingon, wala niya tabangi ang kaugalingon. So muna nga ang tubag,
Kung mutabang ka sa mga taong nangayo, kung muhatag ka sa mga taong nangayo, ila-ilaha ang taong nangayo. Basi kung na-spoiled na sa pagpangayo. Basi kung nagsalig na sa imong gihatag. Doon na ba'y kwinta gyapon ang imong paghatag sa tao nga wala mismo mutabang siyang kaugalingon? Wala. Mao na nga daghan kayong bantayanan mga kaigsunan mahitungod sa paghalad ngadto sa Ginoo. Dili lang sa paghalad og ikanapulo. Kay ang tanan mga kaigsunan sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ikaw ako gawas nun ta. Apan wala magpasabot nga kung muhatag ka sa Ginoo og ikanapulo, dili na bililhon niya. Sa ako nang gikaingon kaganinang buntag, dunay dako kayong kalahian sa usa ka Kristohanon nga naghatagan og ikanapulo kay sa usa ka Kristohanon nga wa gyud mohatag ikanapulo pero muhalad ngadto sa laran. Dako kay na siyang kalahian sa unahan sa iyang pagpuyo ingon nag-alagad sa Dios. Kay ako gyud ang nasinatian. Dako kay diferensya mga kaigsunan. Ako mismo nga nagdalag mga tao o nagdalag mga simbahan, ako mismo ang makakita. Ug ako mismo nakasinati pod sa ako ang pag-alagad sa Ginoo sa ako lang yung kaugalingon. Nga kaniadto, lisod kaayo ang pangapabor, mga panalangin, musulod sa ako ang pagtikang sa pag-alagad sa Ginoo. Pero sa diha nga nagsunod ko sa unsay mga pamaagi sa Ginoo kay kana man kong ikanapulo, maghisgot tag ikanapulo mga kaigsunan, pamaagi gyud na sa Ginoo. Dili na pamaagi sa tao. Pamaagi gyud na sa Dios. Mao nang nakigsulti ang Dios sa iyang mga katawhan dihas malakyas. Iyang gipahinumduman ang iyang mga katawhan. Ang tinuod nga pagkadato dili na sa gidaghanon lang sa kwarta, kundi ang pagkakontento, matud pa ni Apostol Pablo. Kung ang tao kontento, maunay taong tinuod nga dato at tubangan sa Ginoo. Kanang walay butang nga giapas ba? Walay butang nga gipaningkamutan. Kay kung doon na manggug kay butang nga imong gipaningkamutan kay sa imong pag-alagad sa Dios, mahimong ma-priority ang mga butang kay sa panahon nga gikinahanglan unta nimong ihalad ngadto sa Dios, ang mahitabo ana mga kaigsunan, layo ka kayo sa presensya sa Ginoo. How ang gyapon ang imuhang pagpuyo sa kalibutan. Naagyapoy kaguliyang, kagubot, kasamok, ug naagyapoy kana bitawng kalibog. Wala gyapoy kalinaw. Naaman siguro'y kalinaw, pila ra ka minuto, pila lang ka oras. Musod gyapon dayon ang mga kasamok. Pero lahi sa usa ka tawo nga nagsubay sa tanang mga pamaagi sa Dios. Dili gyud dili makulangan sa tanan. Mao nang miingon si Hesus Kristo nga labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Og pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton og tanang butang, ihatag ra niya kaninyo. But ipasabot ka ng mga butang kapin lang na. Dili na mo dapat i-priority. Kanang mga balay, mga sakyanan, dili na siya mo i-priority. Pero idugang lang na siya, ihatag ra na siya sa diha nga ang pinaka-importante mo'y imong giampingan. Ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi, mao na gani na imong giatiman, tanan nga mga butang nga imong gikinahanglan kanang mga balay, sa lapi, sakyanan uban pa, kapin ra na. Ang tinuod nga bahandi mga kaigsunan sa kinabuhi sa tao, kanang naa kay kalinaw, naa kay kalipay, kontento ka, bisan asa ka. Bisag unsay panahon, mana ang mga problema, naaman ang mga katalagman, malipayon gyapon ka, makaluhod gyapon ka sa Ginoo, makadaig gyapon ka sa Ginoo, like ni Daniel. Bisan kon si Daniel mga kaigsunan tuwa sa ilalom sa yuta, dito sa ilangob sa leon, nagdaig gyapon sa Ginoo. Wala siya kakita sa kakuyaw. Wala siya kabati og kakuyaw ni kakulba. Pero daghang mga Kristohanon nga wa pay kakuyaw, layo pagani ang kakuyaw pertinang kulbaa. Wala nay kalinaw, napuno na sa kabalaka. Ug maunay walay panalangin.
Ang tinuod nga tao nga moingon ta sa giingon ni Apostol Pablo, ang tinuod nga dato katong taong kontento kanang naay kalipay kalinaw. Buta nga dili nimo mapalit bisan asa. Kanang kalipay kalinaw, dili na nimo mapalit bisag asa nga may kuan drugstore. Di ka kapalit ana, di po ka kaparisita ana dito sa doktor. Anay mga sleeping tablet. Mo inom ka tulog dito. Alinaw gyud. Pero kanang tinuod nga kalinaw, kanang nag-atubang kag mga problema. Nag-atuban ka og kanang mga kakuyaw. Pero nagdaig yapon ka sa Ginoo. Makasimba yapon kaniya like Dave ni Daniel, no? Mao na nga kanang muhatag ta og halad, muhatag ta og mga tao aron mahimong kwinta na atubangan sa Dios, mahimong bililho na atubangan sa Dios. Una sa tanan, ang advice sa Biblia mo ni, ila-ilaha ang mga tao nga imong hatagan. Dili tanan nga mangayo pwede na nimong hatagan. Ila-ilaha ang imong hatagan. So alang sa nangutana ug alang pod sa mga kaigsuonan nato karon nga naminaw ug nagsunod sa ato nga programa, ako kamong gidasig sa pag-share niini ngadto sa inyong pamilya. Kung mutabang mo, mapaigsuon man, mapasulod man diha sa inyong pamilya, ila-ilaha para dili siya mahimong dautan sa imong pagtabang. Kay dili tanan nga imuhang pagtabang makaayo sa tao. Like example, tapulan kay nga tao. Musamot na siya katapulan, kung iya kang makitaan nga kuno na nimo siyang gisuportahan. Damor niyang murag mapasagarbuhon sa siyang pagkatapulan kay damor man siyang naatiman. Unya unsay giingon sa Biblia, ayaw ninyo pakana ang mga taong dili mo trabaho. Mas tagaan na tong dungog ug mas tagaan na to og kana bitang pagtagad katong mga kugihan. Aron mas mudaghan ang mga kugihan. Ang usas mga problema sa tong gobyerno, ang giatiman hinuon pag-ayo katong manoong mga tapulan. Dili noon tanan. Pero dunay mga taong kugihan naghago pag-ayo. Manunooy gya naghatagan og tax pag-ayo sa gobyerno. Unya ang tax gigastos para sa mga taong dili mo trabaho. Amo na usas mga problema. Daghan kaayon nga mga nagdawat og hinabang gya sa gobyerno nga kinabuhi wala man ning kamot. Mo na nga arita sa ato ang kaugalingon. Tan-aw na to ang atong kaugalingon. Speaking about paghatag, una sa tanan, aron mahimong naay point ni sa Ginoo, ila-ilaha ang imuhang gihatagan. Ila-ilaha ang mga taong nangayong tabang, angay bagyong tabangan. Basi og nangayo na siya para ilara pong ibisyo, para ilara pong iluling hayaw. So dili na siya point atubangan sa Ginoo. Kung gusto gyud ka nga sigurado nga naa kay point atubangan sa Ginoo, mga kaigsunan ko sa Ginoo, kanang giingon ni Jesus Christ sa Mateo 25, sugod 31 hangtod sa unahan. Kung gusto gyud kita mga kaigsunan nga ang atong paghatag, pagtabang, puin gyud atubangan sa Dios. Buti pasabot gantihan gyud sa Ginoo, suklian gyud sa Ginoo, balusan gyud sa Ginoo. Gantihan gyud sa Ginoo kanang mutabang ka ngadtos mga taong nag-alagad sa Ginoo. Kanang mga ubos niyang mga igsuon, kinsa man ang ubos niyang mga igsuon, katong mga tao nga mingtuo, katong mga tao mga kaigsunan nga nagbuhat sa kaubuton sa Dios, kinsa man ang mga tao nga nagbuhat sumala sa kaubuton sa Dios. Mauna sila imong atimanon. Mauna sila imuhang hatagan. Kay damor nimo ning buhaton, ang imong gihibuhat dili og dili gyud na kalimtan sa Ginoo. Kay wala na nimo gibuhat santos ngadtos mga tao, mato ni Jesus, inyo nang gibuhat sa akong kinabuhi. Ako ning basahon God.
Mao ni ako gyong gi kana bitaw gisubay, gi-apply, gibuhat. Ug damor na ko ning gibuhat mga kaigsunan. Ilailahon po na ako ng tinuod gyud nga lagad. Muna ako giingnan akong asawa, katong dito pa mi sa upra, wa pag yung may balay, wala pag yung may simbahan nga gitukod, wala pag yung may tindahan ato nga napalit. Ako siyang giingnan, bis, kumuhatag ta, sumala sa gisugilon o gitudlo sa Dios nga gibili dias Biblia, mas i-priority na to ang paghatag ngadtos mga taong nag-alagad sa Dios. Labi na gyud sa mga taong nagsakripisyo. Kay damor na to ng buhaton, ang Ginoo nagsulti, damor ta niyang suklian, damor ta niyang panalanginan. Ug wala may pakyasa sa Ginoo. Unsay giingon dinhi sa Mateo 25 mga kaigsunan, Mateo 25:31. Ingon dinhi diretso ko mga kaigsunan sa versikulo 34. Oni ang hari mo ingon sa mga tao sa ihang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Katong mga tao nga gipanalanginan sa amahan, dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. So sa pagbuhat sa kalibutan doon na giandam nga gingharian ang Dios. Ug kini alang sa mga tao nga mga taong gipanalanginan sa Dios. Kinsa man ning mga tawhanang gipanalanginan sa Dios. Versikulo 35. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong balay. Hubo ako, inyo akong gibistihan. Masakiton ako, ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw. Unya, unom na. Unya, mitubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami mindawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Versikulo 40. Onya ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Pangutana, kinsa man ang giila ni Jesus nga iyang mga igsuon? Katong mga tao nga nagsigig pangabit, katong mga taong nagsigig bisyo, katong mga tao, mga kaigsoon nga nagsigig pakasala, nga ilang gigamit ang pulong sa Dios nga gibaliktad noon ang imong ang mga mensahe nga okay ra ron, basta kay grasya ra ang kaluwasan. Okay ra. Saksa ra ta diri, sibong-sibong ta. Okay ra na. Sugal dito. Lulinghayaw bisag asa. Okay ra na, kay grasya ra ang kaluwasan. Mao ba ni mga taong iluhon ni Jesus nga iyang mga igsuon? Mga igsuon, ang pinaka sentro dinhi mga igsuon, dili tanang tao, kundi ang mga taong matarong. Importante gyud sa atong pagpangalagad. Tarong ta. Tarong tang tan-ahon sa Dios. Ang atong mga pinulungan tarong, ato ang batasan maayo. Matarong ta atubangan sa Dios, mga kaigsunan. Mauni sila ang mga tao nga ilhon ni Hesus nga iyang mga igsuon. Tanaw na to mga igsuon sa Mateo Kapitulo 12. Versikulo 49. Mateo Kapitulo 12, 49 hangtod 50. Diha nato mailhan kung kinsa ang mga igsuon ni Jesus Christ. Unsa ang kahimtang ug unsa ang mga buhat sa mga igsuon ni Jesus Christ. Aron mauni ang atong atimanon. Sila ang atong atimanon. Unya gitudlo, okay. Sugod ta diri sa 48. Mateo 12:48.
Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. 49, unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an. Og miingon, tan-awa, mao kini sila ang akong inahan og ang akong mga igsuon. Kay ang akong inahan og ang mga igsuon mao katong nagbuhat sa kabuton sa akong amahan nga ato sa langit. So una, mga tinun-an. Tinun-an nga nagbuhat sa kabuton sa amahan. Maunay mga tao nga angay tabangan. Maunay mga taong angay bistihan. Maunay angay mga tao angay mga kaigsuonan nga bisitahon, pakanon, paimnon. Kumbaga atimanon. Kaysa pagbuhat nato ni ana, gantihan ta sa Dios. Maunay tinuod nga tubag kung gusto gyud ta mga kaigsuonan nga magpakisayod nga ang atong pagtabang og paghatag sa unsay niya nato dako kay ng puntos sa tubangan sa Ginoo. Pero kung mutabang ka, wala nimo ilaylaha, hasta lang nakatabang ka, lupig pa'y giilad nimo unay ang imong kaugalingon. Nga nagtuo lang ka nga, oy, na kay ganti, kay matinabangon kay ka. Speaking about paghalad diya sa simbahan, klaro hapon ng simbahan nga imong gihalaran. Nagdala diha, tarong ba? Ang gitudlo, matarong ba? Wala ba'y bisyo? Basing nagbisyo rapon na. Ang imuhang tabang, mahimong walay bili at tubangan sa Dios. So daghan kayong bandayanan po, mahitungod na sa panahon nga mutabang ka. Una, kinahanglan mutabang ka, number 1 is kinasing-kasing, siyempre, kinasing-kasing. The word kinasing-kasing nagpakita na sa pulong gugma. Kaysa ako nang gikaingon, kung daa kay tinuod nga gugma, muhatag yun ka. Pero dunay paghatag nga way gugma. Kanang napugos ra ka. Or kaha, kanang nadala ra ka ba? Nang hinambog ra po ka, nga mo yung ka nga, hatag man po siya og 200. Like example, na anay amutan diya sa simbahan. Unya, kuan kay ka, kanang galante kay ka ba? Nindot kay ka, murag kag labi nag hanginon, di man na palupig. Dihas amutanay mga kaigsunan, like examples, panginahanglan sa simbahan. Or labi na, sige tawag church anniversary, mo anak dayon nga, ako pastor, manok. Nya mo ingon ng pastor, pila ka buok? Kuan lang pastor, tulo. Sige, salamat kay sa Ginoo Brad. Unya, moingon po ang usa, ako pastor, kanang na ako'y giandam nga baboy. Salamat sa Ginoo Brad. Nga, pila man kabuk baboy. Usara pastor. Sige, na itulog kabuk manok, na usa kabuk baboy. Unya ikaw, kay galante man kay ka. Like example sa mga galante kanang dili palupig ba? Moingon nga, ako, kisa pa, may mga pastor, kisa pa. Moingon po katong dili palupig. Ako pastor, baka. Karon kay naman po'y nihatag og baka. Pastor, duha ka buk baka. Naman po'y nihatag og duha ka buk baka. Pastor, na ako'y ihatag tulo ka buk baka. Murabag ka nang naas kandidata ba nga kaber-kaber. Isa-isa kaber-kaber ba? Buti pasabot. Kinahanglan mo hatag ka, dili kay napugos lang ka, or kanang nadala ra ka. Muhatag gani ka mga kigsunan, kanang kaya ra sa di mo nga muhatag. Dili kay muhatag ta, muhalad ta, nga kana bitawng nagkapangutang na noon. Ayaw mo og kanang pagpakitang tao. Unsay inani ni siya, kung unsay imuhang nasaad nga to sa Ginoo, kung unsay piyala sa Ginoo diha, just pasalamat sa Ginoo. Ayaw po sa ang imong kaugalingon. Ayaw pa antusa og pasapira ang imong kaugalingon. Para ang imuhang paghalad, ang imong pag-alagad, puno kanunay sa kalipay.
Importante manggod kanang kalipay. Kanang dili ka na pugos. Kanang wala ka na piga ba, kumbaga. Kay speaking about paghalad mga kaigsunan, dili na mo gitanaw sa Ginoo. Ang gitanaw sa Ginoo nga atong kasing-kasing. Malipay ba ka? Naa ba kay kalipay? Naa ba kay kalinaw? Kay kung na kay kalipay, na kay kalinaw, kabalo ang Dios nga gaan kayo ang imong pagdahig ngadto sa Dios. Gaan kayo ang imong pagpasalamat ngadto sa Dios. Kumbaga hugyaw kay kang magdahig. Kay kung nakahatag ka unya na pugos, ang imong pinakpakan mga kaigsunan mura og pakpak murag dili. Kay ang mga tao hugyaw na. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa pagpasalamat. Ang uban hugyaw na unya ikaw. Sige ka una nga nung nakahatag masad ko nga dako para bakog utang ani, bayran na. Wa gyud ka. Muna nga daghang kay bantayanan about sa paghatag. Muhatag gani ikaw niya na kay panggida pangdumtan, na kay mga gikasilagan, ayaw na hatag. Pero wala magpasabot nga muundang na lang ka sa paghatag. Doon ay solusyon. Reconcile. Buti pasabot, pasaylo sila. Or pangayog pasaylo nila. Ana na siya. Para iblis ka sa Ginoo sa panahon nga muhimo na kaghalad ngadto sa Ginoo. Speaking paghalad, dili na siya kwarta lang ang gipasabot diha, kundi ang tanan nga nanimo. Pwede ba nimong pangumustahon ang imong kaugalingon? Nahatag ba nimo ang kinatibuk-an nimong kinabuhi ngadto sa Ginoo? Ang imong espiritu kalag og lawas? Ayaw patuohang imong kaugalingon nga kung muhatag kag kwarta, nalipay na ang Dios. Dili na mo gitanaw ang Dios, dili na mao gitanaw sa Dios kanang kwarta. Ang gidakon sa kwarta, ang gidaghanon sa kwarta, kanang imong kasing-kasing. Kung malipayon ba ka, na-bless ba ka, wala ba ka nag-antos noon. Kay kung nag-antos ka mga kigsunan, napugos ra ka, sultihan ta mo, dili mo kadahig sa Ginoo in 100% nga pagdahig. Dunay babag. Maubitaw ng kung musaad ka, ingna gyud itugot sa Ginoo. Ana na ang gipakita diha para ang imuhang kasing-kasing ba dili mapugos. Nya sunod kung muhatag ka para ang imong paghalad o pagtabang o paghalad diha sa Ginoo, dako kay point, kumbaga kwenta na tubangan sa Ginoo. Susiha ang imuhang pagbati o ang imong kasing-kasing unsay motibo sa imong paghatag. Kay kung muhatag ka para pasikat lang, muhatag ka para pangumpara lang, that is useless. Doon ay pagtulunan si Jesus mahitungod ana. Nga gisulat ni Apostol Mateo dihas kapitulo 6. Mateo kapitulo 6 mga kaigsunan, 1 hangtod sa unahan. Mahitugod ni sa buhat sa kaluoy. Matguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingno ninyo ni ana dili kamo makadawat sa ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kung muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog. Sama sa gibuhat sa mga tigpakorinon sulod sa sinugoga o sa kadalanan, nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat ta silang ganti. Katong gidahig sila mo na dito ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabos, tabangi siya sa paagi nga bisan kani ang labi nimong suod kanimo dili masayod niini. Himo kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat muganti kanimo. So sa pagtabang o paghalad, tan-awa ang imuhang motibo. Kanang imong tuyo ba? Unsa magoy tuyo nimo nga mutabang ka, muhalad ka? Una sa tanan, ayaw tuguti pagpasikat lang. Ayaw tuguti nga, uy, gusto lang kong musikat, gusto lang kong mailhan. Importante, nailhan ka sa Dios, gidawat ka sa Dios. Sunod,
kung muhatag gani ka, muhalad ka, importante na base na sa imong pagtuo. Muhatag ka pero wa pa ka mutuo. Useless gyapon. Ang tinuod nga tao nga naay pagtuo, muhalad yun na, muhatag yun na sa Ginoo. Pero ang tao nga kulang og pagtuong, unya makahatag tungod kay nadani ra pod sa mga tao, mura ba og nadala ra ba, magmahay na. Musamot nga wa nay kalipay. Now kining pangutana ka kaganinang buntag nga akong giatiman karon, kwinta ba na sa Ginoo? Kung muhalad ko diha simbahan, na ay mga taong mangayo, mutabang ko, dipindi lagi na sa imong kasing-kasing. Dipindi na sa imong nauna o sa imuhang mga buhat. Una sa tanan, kinasing-kasing, imuhang motibo, bantay, unya dapat naakay pagtuo. Nagtuo ka sa Ginoo, buot ipasabot, nagsalig ka sa pamaagi sa Ginoo. Puno kag pagsalig sa pamaagi sa Ginoo. Buot ipasabot, kung nagsalig ka sa Ginoo, nganong dili man ka muhatag ka na po? Kung nagsalig ka sa Ginoo, inana manggod mga kaigsunan, daghang kay mga tao nga moingon nga nagsalig ko sa Ginoo pero ang pamaagi sa Ginoo mura og kanang giusuba. Pamaagi man as Ginoo, dili man na pamaagi sa balaod. Gilig-on ra na sa balaod. Kay before after nga gi-release sa Dios ang sugo ug saad sa Dios ngadto kang Abraham, si Abraham mingtikang dayon sa pulong ikanapulo. Sa wa pa gani nag-discuss ana, si Abraham mingbuhat na ng ikanapo. Even si Jacob mga kaigsunan. Manang ako mismo kanang daghan kay kong mga nasinatian nga mga pagsulay pero nagpatigbabaw kanang kalipay. Ang pagkakontento. Nya damor nga kana bitang una sa tanan na bantay ninyo ni. Pag matinud-anon mo sa tanang pamaagi sa Dios, speaking about sa paghalad, paghatag, bisag unsa pa na nga mga pagsulay, makadawat ka ana. Bisag unsa pa na nga klaseng mga pagsulay timan ay makadawat ka ana. Buti pasabot dili ka ana mabugatan. Kay makadawat bang ka? Pero kung di ka kadawat, di mura kag muotong. Daghang kay kag pangutana. Pero kung makadawat gani ka sa tanang mga pagsulay nga imong naagian, kumbaga imo nang giila ba? Di gyud na mahitabong mawa. Mga kaigsunan, makadaig ka sa Dios, makapasalamat ka sa Dios. Pero mao na makuha lang nimo na kung magpabilin kang matinud-anon sa Dios. Magpabilin kang matinud-anon sa Ginoo. Sa among mga nasinatian nga mga pagsulay, daghang mga tawo nga nakasaksi, maingon gyud nga muhilak silang makakita namo. Gani doon na to'y listener sa Love Radio na kaagi dito sa Opera. Kay nakakita man gyud sa among nasanitian, among naagian. Kaila man gyud siya. Usa sa akong estudyante. Samtang nakaagi ko na siya dito sa Opera, tawagan, chatan ko niya. Sa pastor, naghilak ko ron. Kung ano man, nakaagi ko diri sa Opera, kahinomdom ko ninyo. Kung mao ba? Ay, kung ay naghilak. Nakalabang naman ta. Bisita lang ko niya diri. Sa gimingaw, ragyod ko ninyo, pastor. Nibati kong kaluoy sa inyong mga nasinatian. Kung human naman, ay na, mura maglabas pa niya ang mga nahitabo. Di pa sa kadawat. So ina na mga kaigsunan, kung nakabuhat ka sa mga pamaagi, tanang mga pamaagi sa Dios, i-bless gyud ka sa Ginoo. I-bless gyud ka. Munang sa akong kinabuhi, dili gyud nako kana bitawng una sa tanan, usas ako ang nakita diya sa Biblia. Usa sa pinaka dako og lig-on nga pagsulay or kanang gamiton nga sulayan kasi mo pagkakristonon kini biyang kwarta. Kwarta man. Ang Dios ug ang kwarta mao nay mag-atbang. Kung tinuod ka nga dunay Dios, dili ka mawilis kwarta. Pero kung duna kay Dios, apan
mas gipaka-Dios nimo ang kwarta, usbon nimo ang pamaagis Ginoo. Sultihan ra gyud ti ka. Murag ikaw mo'y swito kaysa Dios. Murag ingno nato ang Dios, Lord, kabalo ko nga kakita ka. Nga daghan pa kay kog bayranan, kulang ra gyud ni. O nang dili ra gyud kanira gyud usa akong hihalad. Murag di ra usa ko anang tights Lord. Murag wala naman na kaysa balaod pa man na. Inana gyud murag swito patas Ginoo. Nya musimpatiya dayon tas mga pastor nga against sa tithes. Pero mudawat og tithes. Perting balik awuta mga kaigsunan. Mudawat og tithes pero dili mo tithes. Mao na nga mga kaigsunan, kining atong pagpuyos kalibutan kinahanglan man gyud ni siya og kanang inuting kayay ba. Kung baga kilatisanay gyud pag-ayo. Dili kay hatag lang, tuo lang, sunod lang. Dapat nakabase ang atong prinsipyo sa Biblia. Prinsipyo gikan sa Dios. Muna nga dili basta-basta mga kaigsunan ka na moingon ta nga kung unsay atong gihatag, kung unsay atong gitabang, atong gihalad, puntos na atubangan sa Dios, daghan pa kaayong pwedeng uting kayon. Ang ato ang batasan, ang ato ang pagkinabuhi, di man na pwede nga muhatag ka sa Ginoo, ang imong gihatag maoray dawaton, ikaw dili. Naapoy mo ingon nga, pastor, idala ra ko ani kong halad, akong tithes, idala ra ko ani. Patrabahoon pa ng pastor. Nya ikaw di ay, naa magukuroy ihandos nga mga baboy, naa magukuroy ihandos nga mga kuan, komprador ba ni pastor, komprador ba ning imuhang igsuon, komprador ning imuhang membro pastor. Idala ra ko ani kong halad. Pasan po daw ng pastor, ako adasa ko mo dala. Ikaw man ang halad, ikaw mo halad anak dito. Dili pwede nga ang imong halad mo'y nakasimba. Ikaw nanuoy gihala, ikaw gitagaag halad, wala noon ka magasimba tungod anang mga hala, tungod sa mga panalangin. Unang bantayanan, daghang kay bantayanan. Dapat kinasing-kasing, imong motibo bantay. Sunod dapat na kay pagtuo, na kay pagsalig. Onya sunod gani kanang speaking about nakatabang ka, kanang tinuod nga tabanganan. Dili kay para imbisyo lang, dili para iluling hayaw lang, kundi tabanganan yon. Ilailaha ka ng mga taong angay yun nimong tabangan, hala tabangi. Kay kung dili po nimo tabangan mga kaigsunan, dili po ka na panalanginan sa Dios. Nakoy basahon diha sa panultihon man siguro ni 19, panultihon 19 mga kaigsunan. Ablihi gon ng inyong Biblia. Panultihon 19 onya versikulo 16. Ingon din ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi. Apan ang nagsalikway niini dali rang mamatay. Yung mamatay dahil iyang pagsalig, iyang pagtuo, iyang kadasig, kalipay, kalinaw, patay. Versikulo 17, tanawa. Kung muhatag ka sa mga kabos, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mubalo siya kanimo. So grabe ka importante ka nang muhatag ka. Grabe ka importante mga kaigsunan. Hatag ka sa mga kabos, katong tabanganan gyud. Pero katong mga kabos mga kaigsunan nga dili bisyoso. Kasagaran ra ba kabos mga kaigsunan na mga bisyo? Kay nganong nakabos tungod sa bisyo? O nang ilailahon pud taon ha? Ilailaha para na ipuntos ang imong paghatag. Na ipuntos ang imong pagsakripisyo. O niya, sunod mga kaigsunan, speaking about paghatag, susiha kung nalipay ba ang Dios? Nahimaya ba ang Dios? Kanang mutabang ka sa mga tao nga ang mga tao mo daig sa Dios, dili kay mutabang ka sa mga tao, ikaw mo'y daigon sa mga tao. Mga igsuon,
usag yun na sa likay na siya. Kung muhatag ka para daygon ra ka, unya na ay mga tao nga, ako, kung hatagan ko mga kaigsunan, akong itubag, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinahanglan akong ipatugbaw, akong ipatigbabaw, nga nagpasalamat ko sa Dios. Dili kay, salamat kayo sa imong kinabuhi, kung wala ka, murag di gyud ko mabuhi. Ana, parte na yun ng pagkalayo Nya ingnon dayon, ikaw mo'y gipadala sa Ginoong anghel. Murag saag na ba? Inaragon nga, salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa imong pagbuhat ni anak. I-bless ka. Simple lang. Inana na siya. Dili kay mura na og gianghel nimo ang nagtabang nimo. Murag hapit na labaw pa sa Dios. Kung muhatag ka mga kaigsunan, ayaw paghulat nga daygon ka. Siguro nga inighatag nimo, ang Dios mo'y gidaig, ang Dios mo'y nahimaya, ang Dios mo'y napasalamatan, ang Dios mo'y napasidunggan. Para ang imong paghatag o paghalad diha sa simbahan o paghalad o pagtabang sa mga tao, puntos na atubangan sa Ginoo. So sa ato ang mga nakatunan, mga kaigsunan, nadunggan ng mga mensahe, ayaw ninyo na kalimti. Hinumdumi, dili ta ng halad, dawaton sa Dios. Kung muhalad ta, kanang pinakamaayo. Kanang kalipay yun na to ba? Dili kay muhatag ka mga kaigsunan nga, kanara pong walay gamit. Di na magamit. Ayaw taon mo nang hatag na di magamit. Unsa man nang buluhaton sa Ginoo, unsa man nang kuan sa Ginoo, simbahan sa Ginoo, squatter? Kanang magamit. Muna nga itong simbahan mga kaigsunan diri sa ato ang programa, akong nakita nga gaatiman ang Dios ninyo. Ako nakita nga ang Dios nagatiman kanatong tanan. Gipanalanginan sa Dios ang ato ang pag-alagad. Salamat kay sa Ginoo. Dalaygon kaayo ang Dios nga nagatiman kanato. Ya ako ang gitinguha gyud mga kaigsunan samtang may gininhawa pa. Magamit na ko akong kinabuhi. Sa unsa may ako nakatunan, inyo gyud kining nakatunan. Maurgi ako ang gitinguha nga samtang may panahon ang atong kinabuhi, ang imong kinabuhi, ang akong kinabuhi, walay laing mapataas kundi ang Dios. Walay laing mapasidunggan mga igsuon kundi ang Ginoo nga mao'y tag-iya sa tanan. Ang Ginoo nga mao'y nagpahimugso sa atong ginabuhi ning naong sa kalibutan. Siya lamang ang angayan, hatagan, mga pagday, pagpasalamat, pagpasidungog. Matod pa ni David, kining tanan nga niya kanamo gikan kanimo, ug kining tanan alang lamang usab kanimo. Ug kaluoy mo ay ginutuban, ikutan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon. Doon na may mga pangutana, mga kaigsunan, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa to nga programa. Ako ra gyud ang taga-ako pagtagad. Nya himuon og mga mensahe uwali diri sa tong panaguban. Hinumdumi mga kaigsunan, ang Dios dili mo tan-aw sa gidak-on sa imong gihatag. Ang iyang gitan-aw ang kahimtang sa imong kasing-kasing. Kaya ang tinuod nga dunay gugma niya, dili gyud na mahitabong di mo hatag. Muhatag gyud na basta kay taong dunay gugma. Pero dunay paghatag nga walay gugma. Na pagpangumpara. Pero ang gusto sa Ginoo, kinasing-kasing. Nindot ang motibo, dunay pagtuog pagsalig sa iyang pamaagi. Kini ang bililhon kayo at tubangan sa Ginoo.
Kung kaniadto mga kigsunan nga mutabang tamuhalad ta, gipangupara na to, igo na to, tama na to, gikalimtan na to, dapat dili na to tumbuhaton sa unahan, kinahanglan, puno tas mga pagdahig, puno tas sa pagpasalamat. Ug unsa may mga pagsulay nga atong maagian karon og sa unahan, kinahanglan ka antigot ang muila, mudawat ana para makadaig ta ka sa Ginoo sa tanang panahon. Makapasalamat ta sa Ginoo sa tanang higayon. Siya ang atong mapasidunggan o mapataas samtang doon na pa'y panahon. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin o nagatiman ka nato. Ug ako nagatuo nga sa inyong kinabuhi naguban ang Dios. Sa inyong pamilya nagtudlo ug nagamuma ang Dios nga atong gilagaran. Sa tanang mga kapastoran, I declare blessing kaninyong tanan. I declare anointing in the name of Jesus. At imanon mo sa Dios diha sa inyong tigumanan. Nindot kay tan-awon mga kaigsunan kung naay simbahan bitaw, unya ang mga sakop sa simbahan. Kung maingon tang sakop sa simbahan, apil na ang pastor, ang mga worker sa simbahan, apil na. Kato mga nagsimba, mauna na yung mga tinuod sakop sa simbahan. Wala na ako mabatasan mga kaigsunan ka na mo yung sakop ko ni Pastor Gideon. Oy, wala ko'y ako ang simbahan. Ako o kamo, pareho randa, nagpasakop diha kang Kristo. Ayaw ninyo kana bitang himo ang delikado ang kinabuhi sa inyong pastor. Ang inyong pastor o kamo parehong sakop diha kang Kristo. Dili na to kana bitang mo ni akong ipahinomdom ninyo. Ayaw ninyo himo ang kalibutan ang pagpangalagad. Kanang ipareha sa kalibutan. Kana mo ingong sakop mi ni mayor, sakop mi ni gobernador. Murag nadala po diha sa simbahan, sakop ni Pastor Gideon. Ikaw ug ako, pareho ra tang sakop ni Jesus Christ. Sa mga kapastoran, mga kaigsuonan, akong ipasalamatan ang Dios. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Salamat kayo sa inyong pagkugi. Salamat kayo sa inyong pagkamainampuon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkugi sa pag-atiman sa mga katawan sa Dios. Salamat sa Ginoo nga doon na mo'y kadasig sa tinuod nga pagwali sa iyang mga mensahe. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi mga kapastoran. Dalaygon ang Dios sa inyong pamilya. I declare nga ang Dios mag-atiman kaninyo. I declare nga ang Dios mag-amuma kanunay sa inyong Pinoy-anan o sa simbahan nga kanunay mo niyang ubanan. Sa
Mayong gabi, may pakiguban ni Brother Josepino Paran, Brad Jose, mayong gabi. Ni Pastor Sharon Ramirez, mayong pakiguban Merlin Gable, mayong pakiguban LG Rodriguez, Cerelia Torres, mayong gabi. Si Marla, I declare blessing kaninyong tanan. Si Karen, mayong gabi. Sister Karen. Si Bing Dandan, good evening. Si Rose Ann Pisan Gulo, happy Pastors Appreciation Day. Pastor and God bless. Happy Pastor, kana no? Si Lorena Traya, good evening. Si Maite Badagat, maayong nga pakiguban. Duna Dakyado Tabuada, good evening. Matud pa Pastor, okay ba simbahan nga universal? Walay relihiyon? Sige no? Okay ba ang simbahan walay relihiyon? Okay, ato so kuno ning tagaan og pagtagad. Si Rosan Pisan Gulo, matod pa. Salamat ka is pag tagad sa mensahe, Pastor. God bless, daghan. Mig naantiguhan. Salamat sa Ginoo. So, doon ay pangutana dire, okay ba simbahan nga universal? Why relihiyon? So, ato sa di nga limpyuhan kining relihiyon, mga kaigsunan. Arita sa gitawag biblikal nga tubag. So, pwede ba nga wala relihiyon? Kung imong tan-awon mga kaigsunan, sa ako lang nga kuan ha. Oo, pwede ra gyud no. Formal nga kanang way relihiyon. Basta naa kay tinuod nga relasyon sa Dios. Mao gyud nay usa sa pinaka-importante. Kay kung maghisgot mo katag relihiyon mga kaigsunan, mura pa do na kay gidapig-dapigan. Kanang muna akong giingon diha ba nga kananyong simbahan, akong simbahan. Ang akong simbahan, inyong simbahan. Buti pasabot sa diling istorya ato ng simbahan. Ngano man, ikaw ug ako usara ta atubangan sa Ginoo. Kauban ug igsuon ta diha sa Ginoo. Amo na nga mag-inantimanay, mag-inampuay, magtinabangay, magdinasigay. Sister Gingging Simron, amen, I receive, thank you Jesus. Si Marlene Gable, matod pa. Sige, bless Pastor Appreciation Day. Pastor Gideon, no? Salamat kaayo. Si Mary Jane Jury Sabala, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Salamat sa Ginoo, dalaygon ng Dios sa tanang kinabuhi nga nagmatinudaan o nagpaggamit sa pamaagis Ginoo. Mayong gabi ni Arlene. Good evening, Pastor. God bless you and your family watching from Batangas. Dalaygon ng Dios. Usa sa mga kanang mubarog og relihiyon, usa manggod ana mga kaigsunan, kana bitaw magkumparhanay, magpasikatay, usa gyud na kanang murag moingon na kami sakto, kamo dili. Usa ra ta sa Ginoo. Usa ra gyud ta kitang tanan sa Ginoo. Mo na giingon ni David nga kining tanan nga ni ananto dili ato, iya sa Dios og para lamang sa Dios. Matod pa ni Donan Dakyado, ang ginawali parehas jud sa imuhang wali, Pastor, biblical jud. Gisunod, salamat, Pastor, sa tubag. Salamat sa Ginoo, Donan Dakyado. Ang Dios magpanalangin. Sister Gloria Hermenio, good evening. Verbian, maayong pagiguban, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi ni Rads Yumi, salamat Lord God sa pag-guide sa tanang pastor nga nagmaisugon pagsulti sa imong mga pulong. Nainangultana nako mga kaigsunan abot atong propeta. Ato naman ang tagaan og pagtaga dire sa programa. Propeta gani mga kaigsunan nga patunong-tunong lang, dili na propeta gikan sa Ginoo. Inumdumi do na nay mga pagpadayag ang Dios nga daghang manungha nga mga propeta magdala siya minsay, ug dala siya ngalan, maghimo pag mga milagro. Apan kung doon na sila yung mga personal interest, usa na sa mga makababag sa tinuod nga mensahe.
Una nga magbantay punta sa mga propeta karon nga magsige na prophecy. Ang mga propeta mga kaigsunan kaniadto dili na diha basta-basta magprophecy. Pero dunay mga propeta karon haskang hapit taga-adlaw dunay prophecy. Murag patungtungon na lang. Munang magbantay ta. Talaygon ng Dios magapanalangin kanato mga kaigsunan ang panalangin sa Ginoo na kanimo. Gikan ninyo Edgar Sumampong. Magampo ta mga kaigsunan sa dili pa ko manamilit oras ato nga programa alas 9:24 na sa kagabion. Magampo ta. Maginampo ita. Labi na gyud sa mga kinabuhi sa mga kapastoran ato silang dadon sa mga pagampo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong pag-amuma sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa walay hunong na pagiya ug pagpangulo kanamo. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga imong gipasabot paabot sa matag usa namo kakasing-kasing. Aron ang among mga sakripisyo, among mga halad dili mahimong kawang ug mahimo kining bililhon diha sa imong trono. Salamat Ginoo bisan pa sa imong mga alagad nga imong gibutang sa nagalain nga mga lugar, sa nagalaing mga lungsod, sa nagalain nga mga dapit nga diin nagatiman sila sa mga kinabuhi sa imong mga gihigugmang mga katawhan. Salamat Ginoo nga imo silang panalanginan, imo silang proteksyonan, imo silang lipayon, imo silang tagaan Ginoo kalinaw. Salamat Amahan nga ang tanang mga kapastoran, ilang pamilya naa kanunay ang pagpanaghiusa. Dalaygon ka nga Dios nga ikaw ang Dios nga mong ilagaron mo makita sa kinabuhi sa mga kapastoran, sa mga leaders sa mga simbahan. Dalaygon ka nga Dios nga kanunay mo kaming gunitan. Kanunay kang magpakigsulti ka namo diha sa imo mga mensahe nga nas pala ang kasulatan. Dasiga kami sa pagpadayon sa pagbasa niini ug pagpamalandong sa mga mensahe nga imong gibilin kanamo sa Biblia. Salamat o Dios nga ikaw nagapanalangin kanamo. Diin tagaan mo o Dios og maayong panglawas, maayong pagpuyo, maayong kahimtang ug wala gayoy makulang sa imo mga katawhan labi na gyud sa imo mga alagad. Imong ipakita o Dios ang imong pagkamatinud-anon gikan pa kaniadto ug sumala pod sa imo mga mensahe nga imo usab nga panlanginan kay mianhi ka aron ang tanan nimo mga katawhan makadawat sa kinabuhing madagayaon. Ug amo ning tuuhan ug amo ning gi-claim o Dios tungod kay dili gid ka mopakyas sa matag usa nga matinud-anon kanimo. Ako silang isalay gitugyan nga na kanimo ang tanang mga kapastoran, ilang pamilya, ilang mga kabataan, bisan pa ang mga buluhaton, damor silang mahigugma, buti pasabot Amahan, damor ming muhalad sa tanan nga niya kanamo, alang lamang kanimo. Salamat Lord sa imong pagpanalangin. Himoa Ginoo nga ang tanan nga mga katawhan nimo diha sa simbahan, himoa nga malipayon silang moatiman sa imong mga alagad. Himoa nga doon na sila kasing-kasing nga magpakabana sa kinabuhi ug panginahanglanon sa imong mga alagad sumala sa imong gipamulong diha sa Mateo 25:31 hangtod sa 40. Salamat Lord nga imong ibutang atos kasing-kasing sa imong katawhan ang paghigugmag pag-amuma, pag-atiman sa imong mga alagad. Ingon nga ang imong mga alagad nag-amuma ug nag-atiman sa espiritong bahin nga magikinahanglan sa imong katawhan. We declare blessing in the name of Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagpadayon nagpanalangin og nag-amuma kanato. Kini igsoon Pastor Gideon, manamilit na sa itong programa. Uban sa pagingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah,
among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,